Nausa naman taon ka ba, uy? Tanan na lang din sa bahay nga mga butang o dili ni mo mabuak. Mahibilin kung asa ni mo piyai. Nausa naman taon ka, uy. Pasaylo at taon ko day. Uwa magyuto na ko tuyuan ni dangog manggod sa akong paghugas ang plato. Sige na, Silsa. Ikaw na lang. Ako na lang ipasabot sa imong anak. Mauna, naamandayon ka. To the rescue, mandayon ka. Mari, may mo ba? Hilo mo na diha. Sige na, Silsa. Lakaw na. Salamat, Buboy. Oh, anong tutok-tutok ka na ko? Ikaw ba? Oo, ngano naman sad ko, ha? Ngano ko? Bro, kag nangasabaw imong katabang sa bahay nga imong gisweldohan. Ngano man di ay? Magkanagot na maguna siya? Ibaw ibiya, no? Imo biya ng inahan. Mo ni nagpadako nimo. Gikan kasi sa bakan suod sa siyam kabuan. Maogi dayon na inyo isumbat sa mga anak, oy, aron dili na makatingog. Bisan sayop na ang gibuhat sa mga ginikanan. Ay, makasabot ka daw niya, Mare. Say gayon nga, magkaanak na unya ta. Silsa, may mo bang magsulti ta? Sige, lingkod. Pasensya na ka sa gipakitang tara sa imong anak, ha? Nakasabot ko sa akong anak, Pupoy. Ako masagutong sa kinabuak na ko ang plato. Mahal ra ba ko nung imong palit adto? Ay, nato ibutan si muna huna. Wada na to. Mahitabo na to. Dali ra makita ng usa ka kabutang kung mawa. Pero ang relasyon sa usag-usa, kung mo na mawa, lisod na kayong makuha pa pagbalik. Kasabot ko, Pupoy. Di lang sad siya gusto nga masuko kaniya. Kay ikaw ba ang nagbuhi na mo? Ikaw gud ang nagtrabaho para sa panginahanglan nato dinhi sa bay. Unya, nitipon lang bayag gyud ko ninyo nganhi. Ay, pagunaw na ng butanga, oy. Ako pa ganing angay nga magpasalamat nimo kay bisan pa og dako kay ang gintang sa mong pangindaro ni Mare. Pero imo kong gidawat. Isip umagad nimo. Pero hawa lang ko magmama nimo kay maguwang ramang kag usa ka tuig nako. Ikaw masay nagsulti nga dili ka magpatawag na kog mama. Lain man sa kayong paminahon kung magmama ka na ako. Nga hapit parehas naman kita og edad. Ngano nadugay man ka? Samday inyong giistoryahan ni mama. Ay, kabahin gusto na itabo ninyo ganiha. Huwag ka na itong duha. Ngano man di ay? Usa man day bahay natong duha? Ay, wagod. Kabahin na gusto sa itong relasyon. Ang gintang sa itong pangindaron ba? Ay, nagsigigiskot anang atong edad, uy. Abi ni mo, nagpakasal ko ni mo kay Lafty ka. Huwag ka pa makabantay na ako. O, saman ha? Ako good. Tanawa o. Tanawa pag kong liko. Unya, nipis pagkit kayo ng gisuliob na ako. Dili pa lang ko ni mo hilaptan. Kana de. Bebe. Dali rakot pe. Uy, inaya lang ko kong bira. Ay, dali lang kong kaliyot kay doon ako ihong-hong ni mo. Patriling sa ka. Oh, nana o. Gipatungod na ako akong lunggan si mong baba. Sige na. Ayaw pa aka ha. Paminaw ha? Kikapoy ko. Ugma na lang ha? Okay? Unsa? Ambot ni mo? Laumag panghupaw eh. Oh, ikaw day, Alan. So may problema sa akong amigo nga kilabot ng mga kolehiyala. Ikaw no, pulos na yung kabinuang da. Ito, so may problema ni mo nga laog man kay kag panghupaw. Ay, si Marites. Nasuko na ako kagabi eh. Wa pa muli hangtod karon. Gabi pa tumilakaw. Ano man di ay? Personal part. Way, nung nga problema, oy.
Sex life problem di ay. Sa'yo na kayo na eh. Di ko ganahan na imong paagi part eh. Di ko ganahan nga mo inong tagbisag unsa nga tambal aron nang matagal nagkatagbawan imong partner. O di ko ano eh. Maor na sulbad sa parehas na tong idara na. Aw, kundi ka. Hayan mo matala ko ni ka nga tuwa na sa laing mga kamot ang imong asawa. Alan. Marites! Day! Mare! Buboy? Naana day ka? Si Marites. Papaghihapon mo uli. Wa pagyud. Pastilan ining pataaw eh. Wa man lang yun manangit kung asa siya paingon. Sige na lang. Tawagan ko lang unya yung mahigala. Musuway ko pangutana. Basin og nasayod sila kung hain si Mare. Buboy, may kay ni anak ka. Ha? Kay nga naman day. Ay ilang kasuko sa kong isulti ni mo ha. Usa bali gina. Eh, ang imong asawa ba si Marites? Ako nakita dito sa usa ka beach resort sa akong pag-umangkon. Usa? Asa man napita kay atong atuon? Eh, sa tanaw na ako no. Di ba kay mong atuon? Lisod na. Sa ako ra bang pag-umangkon ng Maun Beach. Magkagubuto niya mo. Usa may buot mo ipasabot. Dunay kuyog galaing lalaki ang imong asawa. Ganong imo manikibuhat ako, Marites. Ikaw na sa imong pag-inom, boy. Trabaho ka para ba ugma? Nasagday lang ko, Silsa. O dalaling us ka botilyang bino. Boy, ako na lang ang mga hayok pasaylo sa gibuhat sa akong anak diha nimo. Huwag kay sa, Silsa. Ikaw ba si Marites? Akong saring tanan. Ako. Nihila ka. Iko na, boy. Upata masayod kung matuod ba ang maong palita. Iko na. Silsa. Gihagkan ko nimo. Silo ako. Uwa ko katutuyo asa. Kuan, gibati lang ko kamingaw ni Marites. Ay! Sakit si kong uwi. Nasubrahan itong inom kagabi na. Gidadaan ka og nilatan nga tiil sa baboy aron makahigit kag init nga sabaw. Sayo ko kining giluto kay nahibaw ko nga kinahanglan ni nimo. Pawa sa hangover. Salamat. To di ay andam na tong imong tualya sa banyo ha. Og nanaw sab dito ang imong sulobon nga long sleeve og slacks para sa imong pagtambong unya sa imong trabaho. Sige, mugawas na ko boy. Tawag lang unya ko kung mahuman ka na og kaon. Sige ha. Adto na ko. Nausap ko. Nakalitan man ko sa gibuhat ni Silsa nako. Nabuang na siguro ko. Di man gibuhat sa akong hunahon ang akong gibuhat kang Silsa. Gabi ako siyang gihagkan. Ingon man sa iyang pag-atiman ako ganiha. Ingon sa nalipay ko. O giganahan ko siya mo. Dugay na ko ng andoy nga buhaton ka lang ni Marin ako. Pero wag yun siya kahimo na ako ug sama sa kibuhat ni Silsa. May siguro nga human sa kong trabaho. Pangitaon ko sa Mari. Ako siyang bawion siyang lalaki.
Ilsa. Ilsa, bili ng pultahan. Ilsa. Oh, nagapian ka man. Huwag naman kaayo. Akong gipangita yung anak. Pero wag yun akong makita. Kabot asa doon siya eh. Bahala siya. Dili ko makita niya. Uway hinungdang pagkaasawa. Buboy. Pasaylo ako ha. Ukuan, uwa lang ko makapugong. Nalimot ko nga imom dahing anak sa mari. Pero wala tinuon eh. Ipulaan ako. Dali. Lingkod sa sopa kay andamon pang imong pagkaon. Ayan na, managog kaon. Masuod lang ko sa kwarto. Natumba na hinuon ka. Dali, agakuti ka. Dali, agbay na ako. Iatod ko ikaw si mo kwarto aron matrapahuhan ka og basa nga labakara. Yan ang imo man ang gibuhat. Salamat ha sa imong pag-aktiban ako. Dugay na kong nangandoy nga may mubuhat na kong sama ini. Huwag ko magdaom. Nga ikaw ang makahimos sa akong gusto. Ako ning gibuhat tungod sa akong anak. Iyahak ning obligasyon. Kay wa man siya, og ni ako po yuuban nimo. Mao nga ako na lang ang nagbuhat. Dili na mo. Butan yu ka. Maayo kang tao. Ugangay lang nga bawsan kag pagmahal. Unsa? Ni ana ta tungod sa imong kwarto. Ablihan ko ni pultahan. Tanawa! Natumba na hinuuntang duha. Kadiyot ni kay mo barog ko. Naa naman hinuon ko na ko sa imong dukhan. Uy, tepa, mubangon ko. Ay, kikakos mo na hinuon ko ni mo kugot. Tepa, buhay ko kay mo barog ko. Tiya ka lang. Ayaw pagparo ka. Unsa? Uy, ayaw pagbinuang uy, Boboy. Asawa ni mo ang akong anak. Tinuod na. Siya ang akong asawa. Pero ikaw ang nagbuhat sa iyong obligasyon dili ako. Ang tinuod, natakli na ang akong pagmahal sa imong anak dyan mo. Ikaw na karoon ang akong gigugma. Mahal ko ikaw, Silsa. Boboy. Silsa. Boy, ayaw. Ayaw. Walay kagawasan kining pagbati. Uy. Anak? Uy, tinuod ba ning ako nakita? Sa ato pa? Nagkasinabot na di ay mo? Giusap-us pagsuod gani. Nalimot ka nga asawa mo ko ni mo? Oh. Na ako yawi aning baya kay tinhi ko magpuyo. Pero dili na karon. Kay doon na ako'y bayang kapuyan. Og malipayon ko sa akong kinabuhi karon. Dili sama ka ni adto sa dinhi pa ko. Anak, kung pasabtot ka. Ayaw ka bala ka, ma. Wa ko masuko. Ang tinuod na lipay ko. Kay dili na ko maglisod sa pagbiya ni Puboy. Imo na siya. Og mahinaot ko nga magmalipayon mo. Ako na lang kuhaon ang akong mga butang dinhi. Og pagkahuman, mubiya na ko dinhi. My love, I'll never find the word. Mere words could not explain. Niya to higayon na nibiya gyud si Martes sa Mumbai. Ug sa samang higayon niya tong tungura giputol ko sa mga among relasyon. Kay nakigbuwag naman siya nako. Apan wa ko mobati og kasakit sa kundukan. Tungod kay anaa man si Silsa nga ako nadiskubrihan.
nga siya di ay ang matuod kong gimahal ug nagmahal nako. Sa pagkakaroon, doon na may anak si Silsa, usa ka batang babae. Ug si Marie usab, doon na sab sila'y anak sa iyang kapuyo karon. Daghang salamat sa iyong pagdagan ning akong suwat tampo. More power sa RMN. God is good all the time. Mao ka mga ikalang kagi ni Boboy nga taga Hubay Liloan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagaluhan, You Make Me Feel Brand New. For God bless me with you. Among kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Dewey Kosip Kari o gubos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusta, bingay kalaog mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalanlaing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hangtod sa sunod gayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.